So ayun mga pataka no namin dire suba. Mahubas. Kaya mo gitawag sa mga kan sa likod. Muna legend. Kasili o kasili. Harapan? Oh, darating. Kasili. Gagmay. Daga nagamong kuha guys, dara. Dara gamong kuha o. Daga na. Uwang o kasili. Yeah. Kasili o uwang. Look. Mare na mong gipahubsan da. Ya pa. Sili o uwang. Daga nag-uwang o. Kasili. Kasili dah, hubsan. Ada betul itu, ada na guys, ada na, ada na, ada wakit eh. Tidak kuliah, terah, karena matik. Dako na o. Dapat dia, mau na? Ba. Kagagong sinuwa nani. Ito nagkano naman di ay. Tiktakur kay manggawas. Para igo na po do. Oh. Lagi na lago. Nagkanag-call pero lami nagsabaw kay tamis. Tara. Tara. Dako na. Tara. Ha? Tara na. Okay, go. Tara. Atras. Butangi. Oh. Sa gagmay kay daghan man po
Ilan ba? Ug init pa ni. Sige na ni kuan. Ug init pa rin kuan nag mga uwang ani sige nag iktiw-iktiw. Ilang baga jud, hantod malata. Naman magpispan nga kasili no? Na bitaw. Kani day kasili katong nakuan dili din mangitlog diri sa suba. Dito din sa dagat kuno ug kaning mga kuan sa dagat day kuno. Kaon. Wa sila mo pispan nga ni og wa ko mo kompra. Dagham Exotic man gud mahala gud ni kasili. Sige na kana kay mga. Ug na nagdako. Tumatik pa kawayan ra oh. Kawayan ra na. Sus mura po ka kutsilyo ha ita. Ano ni? Sige, kagmay. Lasa mo kasili dito. Bilib jud kog mapil ng panit. Panit Panit gihiwa ba? nga. Apil lang panit. Murag malaisan. Kita. Ay mga bugkon mo. Tinula na ni guys. Gaski pala. Tuwa na lagi. Tuwa na lagi. Ingambak na lagi. Tuwa na jod. Nalagur. Duha na sila diha. Tura na hina. Ikaw na gud. Hiwa na kay. Ito sa tagpupo. Matay. Patay rin kasi hindi ko tagpupo. Titigo. Gabyon. Ngaduwa ilang dani dia. Sa dani jani project. Wa lang man. Man siguro na. Mana? Ta. So, na guys, tula na guys, tula. At tinula guys, oh, diri na daplin sa ba. Butang na pa. Kasili og ulang. Diri ra ba daplin sa ba ra ba da. Sus, madya pagkidaan na ako sukaan. Yan ang luto, nag-among dinong guys. Para oh.
Sudan like ko. Pertiha man nagdukot. Bangga hulat-hulat sa giluto. Dukot. Kagumkum. Doy, kagumkum doy, murag panit talitson. Ini kayo. Iyay, luto na guys. Luto na. Oh, kasili og uwang guys. Oh, guy. Daw tilawan eh. Oh, kina na eh. Ay, lamia guys. Kau na mi. Dik. Oh, king. Ada pegang loto? Pasti kan loto na to. Mau lagi nagdungag pa man jod. Kaon. Kay kamo may nagpahubas. Dari pan mo. Kuha. Hindi mo ngaon. King, king. Loto. Dito mo tungod sa Mario, ingalan ng hubas sakit anak, mura din mo gipista. So, warso taon na dito dai. Yo, Oh. mo ba? Nas, grabe mga tao Ako rere, high blood, Oh, Pilino. magsiguro may katawa kay di na ko mamunit nan uwang suro di na ko mamunit. Hindi. Magsiguro tan as mga totoy kay mga sali ko maestra da. Sandu raw ay mga bra. Hindi mo ko tapa ma'am, pero ray gitudlo. Doon na, po'y uwang sa tungod. Tara ba ta? Ngayon to rere. Rere ako, inbol ko sa bato. Nagala mo ito. Kabuang ko niyo mga. Ilo mo mga kapapa doon. Si rere, lain mo yung tudlo ba yan? Di pa nihakin dito parang dito mahalata. Hindi, kumunit na god. Di mo na yung gusto. Mga daga pa, nanay na. Ay mga daga, nanay. Daga. Namay, tama. Ay sa lagdaw nita na nagbiday na kita mo. Rere ko pa. Bubo din. Napay haway yung kakon to ah. Look, pagod rin yung kaging. Tagod na. Ano sabi mo? Ano sabi mo ganyan? Pa. Yeah. Sili kanang kani bunga. Yang betul kasi lagi pun dia ay. Wajar ko direct na bay. Ano sabon na tinaw na ado. Basa.
Dua ka direk bandirep gabi no? Nga, nga mga Dire. Ganun siya gamay ko ba? Ganun na. Hadlok lang po dito. Sakyanan lagi. Magmotor ka ba? Hindi. Binuangan atong motor. Di man, kayo lapos mo tambis. Ano ito? Bilin motor tambes. Hindi, ikaw magda ka motor. Tawagan na kalito. Para mo kami. Para nisto ilan. Kami. Yan itong ura doon. Pas tinandugada doon tulin. Oy. Oh, tilapia doon na. Puro tilapia. Dupingan. Oh, kuno din. Oh, kana dapingan dito kana da kay. Lagi? Takanas man. Nah. Dugada tulin ba? Ilas lagi. Tingol lagi ilas. Apa nisto matang dapat ako sa karsi sa pagipre. O sa na mahubas mo met to. Jadi sirip lain kita mahubas mo eh. Agur tu guru. Lami guys. Apa day sige ay? Sige. Kay Ano ka? Ngayon, barog naman. sa makadoy. Huwag ka na naman, dito ko. Maura to istorya hadoy. Di ba sana? Ay, keking. Mga ito, surya ng luod man si China on. Lagi. Ingon ra kog lami. Sugan na. Sige mo na ito, wala na ito. Ganyan pagtubig. Nga. Nang dapli na na na. Na kuha na anak sa ile na. Ay, ikaw. Ay. Mahukap ka bang pundasyon na ito? Wa mang sangko man. Sangko man subo ng minta. Di abta pila ka tuig. Ito pangundang niya. Ano ya basta mbe. Kayuto. Kami sono. Kuan mo to kay Wal. Basimento. Kini simentado na. Dahil na, Kana po di kapur magkasili diha. hindi mo na, huwag mo na gabiyon good. Huwag mo na ikuha na, grip-rap nila na. Naigabyo na. Nagabiyon na. Wa manggod. Na lagi. Na langgab yun to. Lahi manggod to. Na kana na. Pero kanina wa man ko naigabyo no. Nalay Rap manggod. Nalanggab yun na anja giri prepa agi kunan. Bundasyon siguro na gabyon. Pinitsip lagi patsingan. Doble na manggod. Trabaho na ko diha. Halika ang busak janan. Nagbait na ko bait na trabaho ko diha. Sa pay trabaho nimo? File. Na. Sigtig pa ni Reb. File ba na May ko to? problema kay lakas ng purman. Yeah. O engineer. Engineer kay Ida. Si Dani man. Dani. Oo. Dinig. So di mo to. File ka na doon. Kanina lang. Tuwasan na pero. Hindi na ko. Kay uwang gur. Tuwasan mo gur. Pinang gur. Sila. Kagdi. Ano mo guna ba na? File mo na doon. Man kay. Ako bisa baik, trabaho ko nila. Ito ano. Gumagal ko. Pati. Gaya. Hmm? Gaya. Urut luto. Bajo kay gundangan po. Bajo kay gundangan po. May erot na eh. Hmm? Makita daw may tilapia daw. Ito
Itong silip ko yung ko ito anod, arang dito dughana. Arang dagpuan ba doon? Napao. Turok gilaw. Hindi sa pero. Korot guys. Hubas. Ingon di mahurot, kuha ka naman di ay. Tilo. Hubas, mahubas na po may kutro. So, humanag kaon, busog na dondon. Ligo na kay busog na.